Mayong hapon. Moni ato ikaduha nga biwok diri sa Barangay Bas. Moni ang nindot kaayong kalsada. Ang sumpay ni kagahapon nga atong gi video. Unya mo ni ang nindot na gid kaayo. Lahi ra gid sa una nga perting lapuka, perting kanang libaunga. Unya karon nindot na kayo hapsay maayo. Para di kan dito sa poblasyon hanto na dire. Hanto na ni nga res may barangay unya padaw na ngadto sa Kang Iras area. Has kang nindot barangay Kang Iras na ditong dito sa Tumoy. Ana dito nya nagpadbili nagpadayon niya pon dito panindot sa kalsada. Unya ato makit-an dire nga naay mga kuan gitawag ni sila og kuan. Gitawag ni sila og kanang nang ano sa nga nani nanguha og tagod, nangibot og tagod. O mao man ni sila process sa kanang sa dili pa kaning niang itanom sa basakan naay usa ka luna sa basak nga maoy kanang tamnan og binhi sa humay. Unya inigturok ana pila ka buwan mo na nay mahimo na siyang tagod. Unya mo nay ilahang ibton aron ilang butukon. Unya padong na ngadto itanom dito sa basakan nga nalimpyo na atong doolon dito ug kining ilahang mga buhat nakasuway po tas una ni na karon nabalik man ta dire ato po nilang ikuan kay atong doolon ato apila nitong Kodaks Tatay Buning. Oh mao man ni among handumanan so sa kawit moron. Oh Wala. asa man ka tay? Ha? Asa ka? Tantan ang ligaw, ngita ko kayo ng kotan, mga do ko. Mga jo ka? Oh, Basak to ron kay Pasko man ron. wasak Da- Daghan ka jong manghatag ron. ang gana sunod daw. Boss! Sugod mo din ko ande diri. Ano daw ka po na? Among tulog, yapon. Nahumanag. Day. Day Mayra no? Oo. Mayra kaila lagi ko. Ana lagi. Atay day. Unsa man na pakjaw na day? Ang gawa. Ano man day? Pakjaw? Ay, Binoto ko si ko man day ni di ay. Si na Adila man day ni. O man ho na klaro dito gani haladyo pag-adyo. Si na Adila man day ni. Kumusta man ang? Karon pa man ta nagkita dugay na kadyo. buwang na. Kaila pa kanaho? Kalimot man kanila. Ha? Ganon kalimot mo kanaho mong sige mong tag-agi na mga ako'y mga tadapit injo. Ang kalimot mo kanaho? Bao naka Kisa ko anak. nakalimot na gani ko. Kaila mo kang junji ka. Junche. Batang na mami. Oh. Kaila ka niya. Oh. Kaila day ka niya di ay. Kisa may muna ilhan mo anak ng mami di ay. Di ay ka. Kisa may nailhan mo anak ng mami di ay. Yo di madan si. Asyo di day mong nahibawan. Grabe pong kalimot na kanaho. Kita. Tagsara lagi. Wala ki. Oo. Tao man na. Aho lagi ni. Asinso naman. Asenso ba oroy nga mo gapon. Kami ni aga pong kalaputan nga doon. Ana man din na. Bagoy. Wala na. Sus. Mo jud ni trabaho na to sa una no. Singa. Oh, okay ra na kay Kalimot nga ko. sapi wala sapi. Ay, kami pinaskuhan do nga. Pinaskuhan ko no. Oy, sa mga nakakita dia, mga pinaskuhan ko no. Kalimot ako. Kalimot na kinsa po ning usa? Wa, dosa. As na rosa ni. Kaila ko ninjo oy. Ano po ni Bute? Ano mo kalimot man kanaho? Wa mo ko kalimot. Na rosa. Si. Si Imbit perminti man na dire. Ako kay moari naman ko dire kuan kanang mo dakto lang buwan. Mazong hapon da na rosa. Ako lamang kang kuha ag video kay mamagod ni atong kuan po sa una dinhi sig pangibot og tagod. Nato pang Miyerkules. Ako ra kay duaw bas mga tiguang sa madyo lamang na sa usa ka adlaw sa kabuan maka duaw ta. Wala halwan diri nang
Sa una nga mag traktor diri ba, magsunod-sunod mi na may halwan. Una nga, naitaksay ni. Ang mga opsan eh. Ah, kung mahubsan. Ang sa una kay ingon ani, ja sundon bisag magsapil. Na madyoy halwan mo sunod, labi na to silang no ikot. Dapita. O say pagi ani binutok gihapon kuan ani. Binutok gihapon pila ka butok mo imo bayran. Ilan ni Tio Jose gihapon? Ah. Mao lagi. Nindot mo din atong kalsada din eh. Amo ni mga igalang mga kuan diri mga karaan nga mga butag tagod. Ibtonon pa ni ugma. Ibtonon pa na diha ugma. Oo, tiwason ka na mo ugma. Kay, ikabit mga hapon naman. Ah, wa tungas adlaw ra ni. Wati ka po na tingali sa tinahan. Daghan man kamo. Pag tingali ng mga alas 10. Ah, daghan mo. May hapon ang tulo. Ah, kamo ran tulo di ay. Oo. Pila na bang butok ron? Tres na kay hybrid man eh. Ah, mo day tagas. Hybrid ay ni. Guwapo day ni bugas ug bugas na pohon. Pagkanindot ka tanahon sa kuanoy Probojag humay. Ang tagod green gadyo. Oh, samot nagmaani. Nata diris basakan atong gipangtan-aw diris pagkadakos basakan pagkalaparas basakan o lamak diris amos liti lamak panganan ni pero sa uban ani nga kuan ang tawag nila basakan pero diris amo kuan lamak ja nakakahon-kahon ni nga lamak. Oh mo na mga kawiwi no na si Rosa anja among gi subay ni rin nindot magog tan-awon diri nito og view diri ko kadto miaging kuan hintabang ko og mitabang ko diri og sapil damay medyas diri aw usa ni guantes tapok ta.